Dili juga mo nang makagistorya sa kuha. Wambak mo diri. Itan. Kaya tong ditoy. Unto na kayo. Dugay kayo ako. Mugayin mo na humarog libang. Uy, saan magkataw nga? Di ka apas nanay diri. Sure na lagi tan akong gisiguro nga di ka tuod diri ah. Mong atuan si Dana. Ikaw na. Ikaw na ba? Atuan si Dana. Kaya na to. Manata ko. Dana, pansinan ako ba? Sorry na ko. Mamba ka diri. Kamubo, ana. Ulay na ako akong ulo. Sige, imo bito ng kinabuhi. Oo, agmura ko. Sige, kung mawala na ka, tayo na manguyab sa kuha. Ay, di ka musugot. Ako ka na? Sana ba? Ay, tali mo tasan sa mga babae. Oh. Wala ko tagda. Di dyan managad. Sige, dili juga mo nang makagistorya sa kuha. Wambak yung diri. Puslan man mo nagmahal. Diyan na ba? Itan? Itan, naunsa man ka? Itan, sorry na gud makaigstorya na ko nimo. Itan, wala naman ko nasuko nimo, gipasaylo na tika. Tan, kung dili ka mo bangon, dili tika pasayloon. Tan, palangga man kay tika, di ko gusto nga mawala ka. Sure ka, kisin ako. Tinood to na. Imagine we fell in love on the winter moonlight skies. Yes, murag mauna jud ni. Hasta la vista, bebe.